Kini karaan kini games. Apil ka di? Unsa na sa laki? Sa kiki mas to betul kiki. Apil Ano ka? pa siya masoko? Kaya Kung kami ako ni pinakop nimo, laki 100. Batay ka man rin. Basta dakop pa mo. Sige. Masawa. Siwa. Wala. Masawa ha. Ko siwa ko no. Kung makadakop ka ni 100. Kinahanglan nga Karon na. Di kwarta Kinahanglan nga abtik ka. Ayaw pag aresto nga. Kinahanglan nga abtik. Ay, tarong ha. Taro nga kilaog ba? Pila ka trials? Hangin mo dong. Pila ka trials? Ka mga Pila ka trials? katulo. Padpad sa hangin bati rin dong. Kini kinahanglan nga abtik ka. Terlo. Guys, 100! Ako Oh, hatag usa na. ang pin, basta makadaog. Usa na. Basta makulitan. Usa na. Mm. Okay. Ano, ayaw mag, ano, isip ko siya. Ayaw ko na hasag nga. Kinahanglan nga, abtik ka. Kini simple, kini siya, padpad sa hangin dong. Ayaw siya, parang ayaw sisikit. Mangwantag yun. Ayaw siya. Sorry mo, ako O pag nagigikop ka ng kaboy. Pagkikiragan. Usap na ko. Anak ko nagulitan. Kaya kung abtik ka, Dora. ayaw siya kisag ka. Kaya kung dili ka kang magkagulitan niya, kwarta gini mata. Wala ka nagkasago eh. Ay, grabe. Grabe ha, kwarta mata. Kaya kung magani. Pupilit man. Wah, kita naman ulay. Grabe. Okay. Kuni ka Lasa lang niya. Kuni ka kababu. Ay, dool ka na, oy. Usa na. Kita, ay, so grabe. Wah. Ay. Tarong. Ay, tarong nga. Grabe na siya tarungan ko. Tuloy diya gamot niya. Tuloy diya. Wala ko niya. Ano tuloy ba? Ibig ko kayo mag-atang mag- Ay, kung di ka magkagulitan na, okay, wala. Kwarta ya. Karon. Mega na. Kamante ka nang sa mall nga nagkopin-compare nga ka na. Ayaw siya, kuwan. Kani akong gamiton. Ay Kira man. Dili ko ani kani ako. Pero, ayaw ka naman, straight, mag-rasya, tikasan nga, Taas kay akong kasway oh. Ayaw ba ikon? Ug hangin eh, kasi pag agrabyas na ng usam ng... Kinsa ba di ay? Ayaw lagi pag oo sige ana. Kaya mapagulit na mahakop ni mo. Eh, kung dili ka magagulit ay... Wala din ito kang karol kung bakit magagulit. Di mo na maulak, ay! Asa mo nang kinarang usoy? Masig ka na raw sa kanya na bitaw akong gianda. Ay, masao man na siya! Di mo na may pagulit. Kaya may pagulit kaya masao siya tripita kay gano. Mo gani. Do. Di lagi na mao. Kaya kinang, wow! Ge ha. Lipat-lipat ba na iya Ah, storya? lipat-lipat mo na iya. Sa storyaan ka ba? Ge, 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 Hindi ge. mo Ay, sa pagulit ka na. Di ka sana. Di ka nung aptik ka. Wala pa gani. Last. Ako yan eh. Ako yan los. Ako wala. Ah, dagdag ito imo. Hindi makadaog. Di gyud. Hindi padaogon. O sa may gulit pa na gano'n, gagkangtang na ba na? Wala pa gani. Dakpan. Gigok! Dakpan. Gigok out! Hilay! Oh. Kapuya na ko nagsisingutan. One, two, three. Okay. 100 hatag na ko mo day. Wa ba gani? Una-una no karon. Yo ganit tanong update ka na. Pero ba gani? Nalan nga update ka. Awa yun tayo, lipat-lipaton lagi sa storya. Sana, daw ka pirmi. Okay. Dili. O na magi makaraw ginong ako may ko. Pero di bisa pa di ka mag-focus sa istorya ba? Riki. Sige yung explanation. Lagi yung explanation. Eh kaya atong chance si Alvin be. Kanay psychological ko. Murang magputi naman ang ula dong. Siya man na pag... Nanglan na siya nga, kung
Masangit, masungon lang. Lain kayo nung anak ko eh. Ano day? Kinanglan nga ang magkagulitin mo. Kanadagin siya kay kung hindi ko. Oh, Mura ka itong kamot, maway buo. kuwan siya kanang kinanglan nga aptik yung ka. Okay, kagad. Itlog nga, buti paluto, di ba? Imo na, di ba? Wala, mo kinaugan. Wag yun, okay, oh. Paluto ba? Uli na ko ng kwarta. Hindi ko na ugyod. Ano may balong kagulitan na yun? Sabihin mo ugyod. Patulang gandam ninyo. Ikaw ko na, be. Ikaw, be, hatagan ka mag-300. Makuha ni mo. Ako yung kuwan. Ako. Ariya. Ako na. Ya kini. Tana ita, sikat to si mo. Ya ko 20. Ari. Masukol. Hindi siya masukol. Ang kasi kayo po. Hindi siya masukol siya challenge yan. Tana ito. May kay mai kani ye. Mga gunito ka. Magkagulitan ka siya. Sige, lagan eh. Kaya pa. Oh, wait, patanay. Lokal sila ko. Ulan din ko yung... Sana ito iki kedua ni. Ulan din yung ating banti mo. Ay, din. Ay, kuwan. Kaya na nakunin siya. Nang lalo siya gako. Kailangan niya siyang bawas. I-try na nakunin siya gako. Lagi ka ba ako lagi no? Ha? Lagi ka lang. Numaon to guys, wag ginahimo. Wala ka daw na, wala ka daw. Wala ka daw. Wala ka daw. Basta ka, kakadaog. Om galiw ka daw ka mo pa. Puyay.